So mga auntie, magluto tanan niyo og shawarma. So muna atong mga ingredient. So nagpainit na ta diha mantika, lunod nato niya to ang sibuyas. Tapos humukon lang ana, lutuon, tapos ilunod nato niya to ang manok. Tapos ana guys, atong ilunod nato ang asin, paminta ug asin. Tapos kayong ito ang sumak. Ito ang sumak. Tapos ang atong tahina sauce. Ang ato ang kuan, shawarma sauce. Homemade na siya, ako ang naghimo ana. Okay, okay yun. Wala na siya. So guys, muna na itong shawarma. Itong shawarma sauce is 1 cup of yogurt, gamayng asin, paminta, tapos lemon, tapos butangan ako siya og gamayng garlic paste. So mauna siya no ang atong shawarma gihimo na ganina. So lagi po tos murag sumante. Marami na siya kayo homemade. Wala may gapalit og shawarma kay ako jud ang galuto.